Ay, miskula na po ko. Pero ba kayong initabay? Usa ka mapit ko sa sapa, no? Wow, ni ana jud ko sa sapa. Nindutan na jud sa sapa ron no kay naaw hayag na kayo. Nya lami pa jud ligo-ligo. La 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 la. Wow, kanindot na sa sapa no. Hayag na kaayo. Unya, lami kay pamingwit. Unya, umahuman kog pamingwit makakuha ko. Maligo pug ko. Ngano ba daig di ko maeskwela? Hey. La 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 la. Wow, kanindot na day diri no. Mura na nakikagat. Oh no. Wow, naabot di ay diri sa daplin. Lahom pud og tubig. Nindot kay diri mangun masul ba? Diri ra ko mamasul. Bi, munaog na ko bi. Suko bi. Di, ako na nangitsa. Aron makakuha na ko kay aron makasuda na mi sa balay. Maintag makakuha na ni oy. Kay aron na ay sudan sa balay. Wow! Nagtagi kang sapa karon. Dami kay maligo. Nagtira bang inita? What? Eh, adto na ako og lalong ba? Wow! Nindot ka ayong ligo-ligo karon. Pero ay pa. Isa ba na? Iray pa natin na. Hoy! Iray! Anong naamang ka dira? Magsunod-sunod ka sa ako ba? Hoy! Susan! Kapag nakaaraman ka, nagsunod-sunod pa na ko mo. Nakita ka na naga ko? Oh, Kiray! Anong naamang ka dira? Di ba may school man ta karon? Ano na nagamalagi ka dira? Oh no! Ay, lagog saba, Susan. Tutal, naano bitabog ka diri? Parehatang na diri sa pa ba? Oh, unya, may school man ko karon. Isumbong ta ka ni teacher. Kay nagpingwit-pingwit ra ka diri ah. Ay, lagog saba, Susan. Tutal, amiga bitaw ta. Ay, di na lang ko managa, Susan, oy. Sukat nga naabot ka, wano ko kakuha. Maligo na lang ko, oy. Susan, dali, maligo ta. Tinaw kayo ang sapa, oh. Oo, lindot kaayo, oh. Ah, limpiwa, oy. Tanawa ko, ha. Mulingid pa ko, oh. Oh, ninduta, oy. Oh, ninduta, oy. Ah, nindut. Hala, naligo gid siya ba, oh. Basa na kaayo. Ugawa na, gid ni mo nakiray, oy. Naraboy resisto dirado. Mura man gani kog sirina, oh. Oh, oh, nindot kaayo, oh. Nge, dili ko, oy. Subong na ta kasi mo maestra. Mulakaw na ko karon. Masuko day ka ha. Uy, basa man nakiray. Nanabig na makagalit. Awa, basa na ko. Oh no! Oo, kay magsumbong-sumbong man ka. Angay ka, mabasa. Oh, oh, oh. Nga naon na dyan ko ni mo kiray ba? Nagpalit man kay ka, kala ko kasama. Di ba na mao? Karon ka! Karon ka! No. Sakit na kaya usun ba? Di mo man akong ikukod mo. Oh no! Nadamag! Di ating na ganila ko si Susan.